may buntag nga natugdanan may sala ni Kristo. Atong pagasugdan pagbasa kaning mga musunod ng mga katuyuan, mga espesyal nga mga intensyon, mga pamisa pasalamat ug usab mga pamisa sa atong nga mahal sa kinabuhi nga tuwa ni una na kanato sa laing kinabuhi. Bisa pasalamat sa tanang mga grasya nga nadawat pinungod sa mahal na Birhen Maria, Virgen de la Concepcion, Immaculada Concepcion. Thanksgiving Mass for the successful operation of NIN. Pasalamat sa mahal na Birhen Maria, Immaculada Concepcion, sa mga grasya nga nadawat ug sa may panglawas nga gihatag matag adlaw nga gikan sa amahan nga labaw nga makagagahom sa nga tanan. Misa pasalamat sa tanang mga grasya nga nadawat namo sa matag adlaw ug sa may panglawas ug sa maayong pagbiyahe sa sakyanan. Thanksgiving Mass for all the blessings received and for the souls of Maria, Santiago, Narcisa, Dionisio, Crisanta, Solomon, Ernie Jr., Quintero, Rafi, Colombia, Dani, Concepcion, Sopronio, Merlinda, Edgar, David Joseph, Financia, Pastor Crispin, Chidoro Jr., Italiano, Jonathan, Orbelin, Evelyn, and all the souls in purgatory. Bisa pasalamat sa tanang mga grasya nga nadawat ug sa tibok pamilya pinungod sa mahal na Birhen Maria ug pamisa alang sa kalag ni Lydia Aniano Sr., Ramil, Daniel, Maria Paz, Josephine, Marciano, Macra, ug Monica. Sa kalag ni Eduardo, ni Dario, Fermin, Porperia, Josefina. Sa kalag ni Eutiquia, Cecilia, Gidolfo. Karong adlaw maong ikaduha nga Domingo sa Adviento. Ang atong tema, mga timaan sa paglako. Ang ikaduhang Konsilyo Vaticano mipabalik sa kahulugan sa Adviento gikan sa panahon sa penitensya ug pagbag-o ngadto sa iyang orihinal nga katuyuan. Nga mao ang panahon sa paglako. Atong ihandom ang pag-anhi ni Kristo ug nasayon kita nga miabot siya aron sa pagsinati sa lawom nga paagi sa atong simbahan ug sa atong kalibutan. Aron andam usab kita niini nagkinahanglan kita og kausaban labi na gayon sa atong paglaom nga bisan sa mga daghang mga pagsulay ang iyang kingharian moabot gayon. Aron sa pagpalawom sa maong paglaom, makamao unta kita nga mogtan-aw sa mga timaan nga kining paglauma ania na uban kanato. Bukahon nato ang atong mga mata nganha sa maong mga timaan. Palihog manindog alang sa tong santos nga misa.
ang Ginoo maana kaninyo. Mga igsoon, aron kita mahimong andam ning santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisa ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, nga nakalakas ako og dako uyak, sa una-una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Usa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunay kulay, sa tanang mga anghel, mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing tayo. Mag-ampo kita. O Diyos nga makagagahom o maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan, nga makabagda sa among mahinangkong pagsukat sa imong anak. Ginunuali ng dagan sa langit nun mong kaalam. Imo nga kaming takos pagpakikuban kaniya. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinudlo gikan sa basahon ni Propeta Barok. O Jerusalem, bubuha ang mga sapot nga imong gisulob sa imong pagpangutan o kasakit, o pagsulob sa walay katapusan kaharianon sa imayan sa Dios. Pagpupok sa katarong sa Dios, ibutang sa imong ulo ang korona sa imayan sa Dios nga walay katapusan. Ang Dios mapakita sa imong kasanag ngadto sa tagsa-tagsa kanasod sa kalibutan. Hantod sa kaagturan, moingon siya kanina. Ang imong kasiguruan nagikan sa imong katarong, ug ang imong kasanag nagikan sa imong may gugmaong pag-alagad kanako. Bangon, Jerusalem, tindog diha sa tumoy sa bukid. Tan-awa kong hain sa Dios ang balaan. Data ang imong mga anak nga hindi usa gikan sa silangan o gikan sa kasadpan. Nangalipay sila ang Dios nginumdum kanila. Jerusalem, ang imong mga anak ibihag sa ilang mga kaaway. Nga mibiya sila kanimo nga nagtiniil. Apan ang Dios nagdala nila balik kanimo sinangga sa harianon na kasalan.
Ang Dios nagsugo ang tanang hataas nga bukid o ang walay kinutubang kabungturan patagon. Nagsugo siya nga ang mga walog punon ug ang yuta patagon aron nagkatawhan sa Israel mapauli nga walay kabilinggan diya sa himaya sa Dios. Sa pagsugo sa Dios, ang mga lasang sa mahumot nga mga kahoy muturok aron maghatag og gandong alang sa katawhan sa Israel. Ang Dios magdala sa Israel balik sa ina. Ubalik sila uban sa lakong kalipay. Kiniyahan sa iyang kaluoy ug katarong. Dilibutan sa kahayag sa iyang mahimayahong presensya. Ang bulong sa Ginoo. Binuang kita sa Ginoo, ug kantong mga butang. Napuno kita sa kalipay.
Hinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Ugi kalipay ko ang pagkampo kanunay alang kaninyong tanan, tungod sa inyong pagtabang kanako. Sa bulahan sa Ebanghelyo, sukat sa una pagayong adlaw hangtod karon, ug busa, siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo. Padayonon kayo niya hangtod mahuman kini, hangtod sa pagbalik ni Kristo Jesus. Nasayod ang Dios nga ang timos kung pagbati alang kaninyong tanan, gikan kayo sa kasing-kasing ni Kristo Jesus. Ang akong pag-ampo alang kaninyo, mao ang magtubuo ta ang inyong ugma, kay balo o kaalam sa paghukom, aron makapili ka mo sa labing maayo. Sa ingon niini, maputli din kamo ug walay ikasaway diha kaninyo, unya sa pagbalik ni Kristo. Matukog unya ang inyong kinabuhi sa maayong hiyas kay gikan ni Jesucristo, alang sa imaya ug dungog sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa ikalapulog lima ka tuig, kadto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato mao'y gobernador sa Judea. Si Herodes mao'y nagmando sa Galilea, o si Felipe nga iyang igsuon mao'y pangulo sa kayutaan sa Itoria o sa Traconite. Si Lisanias mao'y namunuan sa Abilena, o si Anas o si Caiphas mao'y mga pangulong pari. Nini gayong panahuna, ang pulong sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias dito sa dapit nga Awaaw. Busa gilungko pagtaak ni Juan ang tibo kayutaan, magkasipit sa suba sa hudan, o nagwali siya. Siya miingon, hinulsuli o biyai ang inyong mga sala, o pabunyag kamo, o pasayloon kamo sa Dios. Sumala sa nasulat ni Propeta Isaías sa iyang basahon, may nagsinggit dito sa kalingawan, andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawani ninyo ang iyang agian, aburihin ninyo ang tanang libaong, pataga ang tanang bungtod o bukid, tulira ang mga naglikong dalan, kapsaya ang mga gansalgal sa mong dalan, ug makita sa tanang tao
ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaninyong tanan, good morning. Diha kuno'y usa ka lungsod nga tungod kay nakadaghan ang sakyanan, unya pwerte ra ka gamay ang agianan. Sila nagkahuna-huna na mag-road widening, no? Lapad-laparan ang ilang kalsada. Busa dihay mga heavy equipment, dihay bangko, nagsigi ang kutkot, natural inigtuyok sa bangko, di parahon sa ang mga sakyanan, red. Unya inigligo na pod, di umagbingon na pod, green, di makalusot na pod. So karon okay pagkatuto, kadtong jutay pag mga sakyanan. So sa bidaghan na nagkataas na ang linya, kung sa manitabo, iniliko sa bangko, daghan kaayong magserbato-serbato, daghan na suko, kay gadali, diin ang kontraktor sa manina naman tayo deadline. Pinalbihan mampunta o di yung trabahoon. Yamingon itong bihak may nag-OGT, yamingon dali na brad, yung iingna ng operator. Kung saan na nato, ako rin mahibaw, o tumikuha siya o Manila paper, ya dito gisuwat, dako kayong litra, gitapot, sus karon, iniliso, itlabay ang mga tao, inigngana na pod, di hunong, na tingaman ng operator, wak na'y may gaserbato-serbato, smiling naman ang mga tao, kunya wala na'y nangasuko, modong padayon ang trabaho. Sa timpahulay na, di mingon ang operator, unsa man yun nang imong gisuwat diya sa likod sa bangko, di iya ibasa ang ibutang dito. The road to holiness is always under construction. Ibano kanindalan sa kabalaan, kinahanglan naman na og kanunay nga pagtrabaho, kanunay walay puas na paningkamot. Niya sa Ebanghelyo nato karon, kung sa may ato nadungkan, giingon dinhi, tol-ira ang nagliko-liko nga dalan. Unya, pataga, hapsayang, katong mga gansang-gansangon nga dalan. Sa ato pali ay, buot ni Juan nga magbubunyag, isip naguna kang Kristo na andamon ang agiana ni Kristo. Asa man padong? Sa atong tagsa-tagsa na kasing-kasing. Karon, kung sa unang puno nato, diya sa praktikal na tinabuhi, pagdawat kini mo ang mga mensahe. Mensahe numero 1, kita ginapit na mag-self-examination. Susihon ang atong mga dunghan. Kamusta naman? Umansa sa katuig. Ang sa una nga irihis kang dako, igsimba na baka o tigampo. Kamusta man niyadtong luuran at pagkakaayo na minus-minusan ba itaw karon? Kamusta man katong mga bughuan na ang udyog na bana, kung ay siksi, kung mulabay na gamay, kung mulini ganay ang bana, patay ini ulit. Nakuha-kuhaan ba intawon? Ang atong pagkasaputon, nakadaghan na ba karon ng saputon? Malit na gamay ang sakyanan, majutay ray abirya, dili na mas feeling ang dapat.
saman na nagpulihan na ba ang atong bukot o pahiyo. Kamusta man ang atong pagkagastarol? Nagkaminos na batong motor nga mumunong sa imong gate, musingkit o syape. O every other day na noon. Ibaw ba mo, nakabasa ko video reel karong buntag, nalinaw ko, ingon dito. Daghan karon ang nagpabilin nga kabos tungod kay kanunay gusto makit-an ang murag dato. Mao ko nang dili no sinso, dili hinon madato. Kay bisag kabos, kilang branded ang sapatos, branded ang kalsunis, branded ang relo, branded ang sininga, maong ang nahitabo, branded sa pagkahimutang. Number 2, kinahanglan ko no nga atong dawato ng hagit sa paghinulsol. So mo ni ang giingon ninyo kaniadto pa ang paghinulsol, dili nang pag-ingon og sorry kung ikaw masayo. Sorry Lord, nakapanglibah na pud ko. Ang tinuod na paghinulsol kanang miingon, sorry Lord, unya uban ang desisyon o konbiksyon na dili na usab. So kita na ba dyan, no? Kung natay himuon nga, sorry Lord, nakapamakat na ko. Kaya diha minimum ng pare, kinbayad na tinong uma, nabag ka dihay, lugar-lugar magkakwarta, sus, wapay iphagwan to 5 jamo. Sa kaya diha man, paglakaw na, sorry Lord, sorry. Sumaw na yan atong kanawon, pinuod ba ang atong paghinulsol? Diyan nakapanglibak man ka, sorry Lord. Diyan labay man po ng imong silingan, angay libakon. Paglabay pa, ay ito anak ko, ay kusog na po ko Lord. Mauna ulang o conviction. Ikatulo, kana ko nang gitawag o pagpasalamat sa kagahapon o pagbaton o paglaom sa ugma. Karon, kamusta man? Nagapasalamat pa kita sa tanan nga miagi maayo ug dili. Salamat at kanunay. Salamat Lord na ayo ra jud ang ugahit. Salamat, Lord, wala ka tumusiga, humap-up. So, kinahanglang magpasalamat na kanunay. Kunyang puno mong paglaom, mas umaabot, nindot ang may tabo. Ay mong mga anak, may buna na unta, niya ka na sige tagpamaylo, kaya na kita eskwela, manilus-minusa na unta, ang imong anak nga ipa-eskwela, nag-iubanak pangutang, nagtinarong unta, puno sa paglao. Na kung naan ang Ginoo, na ang grasya kanunay, pag-abot sa sunod Pasko, lain na usap na pag-asinso, dili lang sa atong panginabuhi, kundi pag-asinso sa atong tagsa ng mga kalam. Atong hinumduman, the road to holiness is always under construction. Halihog manindo. Nagatuon kami sa usa ka Dios ang amahan makagakamo sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita o di makita. Nagatuon kami sa usa ka Ginoo,
Si Jesucristo ang buktong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios na matuod. Gianak usab kinaiya samahan. Kinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao alang sa atong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya na may lawas. Gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato ilansan siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya namatay bilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalikod sa tuo sa amahan. Mobalik siya nga mahimayaon. Karon paghukom sa mga buhit sa mga minatay, ug ang iyang inghariang walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan sa anak, dungan sa amahan sa anak, isimba siya o hihimaya, o isulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, ug apostoliko na simbahan. Nagailang kami sa kapunia, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Magampo kita niya sa masaligong paglaom nga ang tanang mga katawhan nagakaplag o makadawat sa kaluwasan pagintanyag ni Jesus nganha kanamong tanan. Mingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-angko. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo, mga pari o mga nangulong laiko, na sila makabaton o dugang na pagpapusok sa imong pagtuo o mutabang kanamo sa pagdalit sa pag-abot sa Ginoo, mag-ampo kita. Alang sa tanang mga matuguhon, lubog sa tibuok kalibutan, nga sila mahimong kahayag sa among panahon, alang sa pagpadayon sa among pagtuo o paglaom nga buhi o makanunayon, mag-ampo kita. Alang sa tong lawig sa pagtuo, isip usa ka simbahan, uban ni Padre Lito Giangan, masinati nato si Kristo pinaagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban, mag-ampo kita. Nga madangat nato ang atong ipangandoy nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan, mag-ampo kita. Na ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanang kanila nga namatay na, mag-ampo kita. Ginoong Jesucristo, hatagi kami sa kahubuton nga may sugod. Pagsalikway sa nababag, nga nagpalayo kanamo sa usag-usa, ug sa pagpatag sa dalan sa imong gianan, sa imong pag-anhi. Uyo uban kanamo, karon o hangtod sa kahangturan.
inyong sakripisyo. Dawa tunod na sa Dios Amahan, magagagahon sa tanan. Makapuy-puy unta kanimo, Ginoo, ang mabagsanon namong pag-ampo o sakripisyo. Ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong maluluyong panawang. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mga Dios na tunay makagagahom sa tanan. Angay matarong kayo, nga magpasalamat kami kanimong kanunay sa tanan dapit. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anihay gitabna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matugid. Gimatuto siya sa inahan na ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag. O gipaila siya diha sa pag-abot na niya, siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming makatlagan nga nagatukaw diya sa pag-ampo, tugub ang among mga kasing-kasing sa kahinangog o pagdayeg o busa, uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyok silang walay hunong nga pag-awit. Santos kayo ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga kasa. Aron mahimok kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo. May pikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an mingon. Dawata kini ninyo matanan o kana, kay kini mao ang akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap.
Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-anom ni Imon. Dawata kini, o Panginoon ka mga tanan, gikan ni ini. Kay kini mauwang kali sa akong dugo, sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo kay ula alam kaninyo, o alam sa tanang mga tao. Aron ang mga sala, mapasaylo. Buhatag kini, aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandong sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga mga tubang o mualagad kanimo. Himuan nga kami, nga mga lawat sa lawas ug tugo ni Kristo, magkaigo sa liha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang Papa, ni Alberto ang obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ugang tanang namamatay niya sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsubong sa kahayag sa imong naon. Kaluy kami tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniyang diha kaniya, gihatag nganha kanimo, magkagagahong nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Kita sa Amahan at gamiton ang mga pulong na gitudlo kanato sa atong manunubos.